Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got turned lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Hello, hello, hello! May gabi, may gala mga kabisda. Sa dili pa ta magsugod, palihog po po comment kung asa ka karon nagtanaw. O kung nagtanaw ka nga live, i-share po ni sa inyong amiga. Okay? O ipalo po ang akong face kay aron. Dili niyo ma-miss ang akong nightly nga conversation. O kung ikaw usa ka Bisaya nga sama nako nilangyaw sa nga sa laing nasud aron palad, comment asa ka Bisaya karon kung asa ka Bisaya nga gikan. Ako si Ate Dinky, Bisaya gikan sa Misamis Oriental karon ani ang sa Canada nagtuyo. So welcome sa Bisaya in Canada Night Show. Alright, so dinhi atong istoryahan ang atong tinuod nga kinabuhi atong mga kaagi, mga hagit, mga leksyon o mga oportunidad nga makatabang nito tanan nga mulambo pa sa atong kinabuhi. So kuhaan diha ang inyong mga mainom, mahilig mo sa kape, matiba o tubig o juice kay mga istorya sa ata. Okay, ubani sa si Ate dire karong gabi una ang atong mao ang nga nang ayaw ka unaw nga magsugod ka og balik. Okay? So muna akong giingon sa akong istorya sa inyo ha tungod kay ako sa sinta na kapin si Ate pero nag-start ko og bag-o nga pagtulunan din sa social media. Kay ngano man dili man tungod kay nana ta edad dili na lang gid ta mutuon unya kanang ang kasagara sa ato pag inhalaghan ni edad na tuga naman na siya unya tigulang naman na siya. So ang atong edad dili na siya basihan sa pagtuon kay ang pagtuon natin sa tigulang kapadayon gyapon na siya. Hangtod nga dili tawad ang sa kinabuhi kanunay gid ta magtuon kay ang atong kinabuhi pagtulunan man gud siya. Kung na dili ka mohunong ka, wala mohunong pad atong walay paingnan ang atong mga rason, purpose atong kinabuhi. No kay kitang kanang buhi ta natay rason. So make use of it mga igsoon. So kanang nganong wala man gyud ko nga muusab o mo tuon usab. Dili naman gud karong panahon na dili man gud pwede nga wala kay himuon, wala kay mahimo tungod sa kanang challenge na kayon ang pangpanginabuhi nato, di ba? Bisan asa ta mapuyo na Pilipinas man o malaing naso, di ba? So kinahanglan ta nga mo-adapt sa mga bag-ong pagtulunan. So mao ni siya nga nalipay ko nga kani akong gitun-an karon naa siya guide ba nga step by step. Kay sama nako nga kanang gikan na sakit no kung gikan ka na sakit mag-slow down imong na imong pang huna-huna di ba so na ako mga brain fog so mo na siya nga kung dili na ko usabtan pwede na ko balik-balik ko na ako kay naa man siya recording nga pwede nimo balik-balikon so karelate ka ana kung gintay sa gusto sa inyo nga magtuon jud og tinuod inga lang ko okay kay kanang magsugod ka dili man gyud ka mahimo eksperto diretso, di ba? So magsugod ka kama-kama pa kana parang grade 1 ba magsulat ka kung dug kung circle nimo dili ka circle ang imong street dili ma-street ang imong it's the same thing in anything inyong tun-an naa gina siya nga magsugod ka sa sibanan. So kung naa ka ana nga panghuna-huna comment diri. Okay. Kini siya kung gusto ka nga mulambog sa nanakaedad, mulambo pa ka, gusto pa ka nga madaghan pa kag mahimo sa imong kinabuhi,
kini nga show para ni sa imo ha. Kay atong hisgutan mugi ako ninyo. Na ako igo ko mo giyan niyo diri. Mo nang ni show up sa social media kay mao na siya akong purpose to inspire you, to guide you sa akong yun sa nako. How did I start? And nga nung nag-start ko. Pero kinahanglan nga nakahinungdan nga nung hinuhinuon. Kinahanglan imog yung desisyon mao na siya nga kinahanglan dili ka na pugson mo lang mangutana gid ka no. Kanang bitaw unsa man nimo kung di ka mangutana. So ingon na siya may suon. Murang mangutana gid ka kay kung dili ka mangutana ang tanang tubag no. Kaya wala man ka nangutana, di ba? Pero kung mangutana ka, you don't know nga naa daytoy moingon ni yes, di ba? So, kung magsugod ka, permanentihon nimo siya. Kaya mag-build ang imuhang confidence. Kaya ang confident mo tunga lang na siya kung imong himuon na siya good everyday. So, ay gani, og adto ka skulahan, mag-eskwela ka grade 1, makaabot mo ka grade 6 kung di ka mo adlaw. Kunya, so ay paltapang pagsak ka, the same thing. Mao na siya ang iyahang kuan, mao na siya ang kung pagkasabot nga mao na siya ang step by step nga kuan gyud. Dili wala shortcut. So sa negosyo, dili na siya diretso nga mo ginan siya diretso kay mo spend man kag capital, di ba? The same thing, bisan unsa imong himuon. So ang pinaka best diri siya kay kung kining magtuon ka social media kung unsa imong matun-aw, dili na mo nang giingon sa akong nanay nga dili na makawat sa kinsa day dili na siya. So mauna kung ikaw gusto ka magtuon bisan og sulti comment diya sa akong kuan sa comment section, okay? So kabalo ba mo nga ang sa imong paglakaw sa imong journey sa imong pagtuon, ang imong experience mo ay makahatag nimo og kanang kung nasayop ka muna mahatag nimo leksyon, di ba? So ingon ana gid siya mga experience. So unsa pay atong unsa pay kuan diri kinsa pay gusto diha nga kanang kinsay mo approve, kinsay makaingon nga tinuod na diha comment diha sa kuan nga tinuod na nga walay ang atong strength mo strength sa atong tanan pag mo agi kita sa experience kanang mga skilled workers, di ba? Magkuan man na sila mahana sa tungod sa pero maintain la himon sama ra ni atong gihimo sa online ang kanin ko online ay bisan asa nimo bisan asa ka you can do it, mao na siya ang nakanindot, di ba? So kinsa diri nga gusto pa magsugod og usab, okay, og nagsugod og usab, i-share niyo yung story kay in the next nato nga as the days goes na atay magkuha ko og mga comment diya sa ubos aron himo na tong story atong himoong question, okay? So maura to akong tema di una ayaw ka ulaw kung magsugod kag usab kung nakay pangutana lang kay kung dili ka mangutana ang tanang tubag dili gid ang tanang tubag mo dili ka mangutana kung matungutana ka yun na rin na naay mo ingon na daw bitaw, di ba? Okay, daghang kayong salamat mga sa uban ka na karong gabi una. Hinamdumi, okay? Dili sugdanan ang imong sa imong kaugmaon ang imong kagahapon, no? Kay samtang adunay paglaong pagtuo, adunay bag-ong pagsugod nato sa atong kinabuhi. Salig lang sa Ginoo, padayon sa pagkat-on og ayaw gayud undang sa imong mga damgo mga igsoon. Kita na po to og alright, God bless everyone o paminawa ang akong decompose na kanta ayaw kalimot. Bisitahi ang akong YouTube o i-subscribe ang akong channel, Benita Ulmilio, na ako'y kanta dito. So I'm making more songs o kini isa siya sa akong kanta about my story. Okay? Here you go. Dreams crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell
give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every move, but faith reminded me, when life closes one big door, there's a window meant to be. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, painted wall, with no income and no walls, but I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. From Scarborough nights to Filipino roots, my scars became my seeds of truth. Disability didn't steal my flame, it led me to a higher name. And now I tell the world with pride, your comeback starts when you decide. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me at all. Pain became the gift I share, so others know they're not alone out there. I'm still standing, faith and fire, turn my breaking into power. This is not the end of me, it's the start of who I'm meant to be. So if you're tired and lost tonight, Daghang salamat. be your light. Hangtod sa sunod, ugma. Abangan kung aton sunod. Iyan at sunod. Salamat. So, maayong gabi sa inyong tanan mga kabita. Bye for now.